Kinaog na mo! Namis Barangay Udlot. Mani Church sa Barangay Udlot. Oh, nalaog na mga artista. Where in mo go? Oh, sudlot mo diya. Nanatas udlot, sudlot mo diya. Gawas mo. Welcome to vlogger. Charot. Sudlot mo sa bus. Okay, magawas na mo. Next. Oh, nana may nire. Ayo. Sa kanikan. Ano ka na silang maabot sila. Nana, matayin diri. Bisa maabot. Oh, mga artista sa San Jose Purok 2. Abot na sa barangay City of Bugo. Barangay Udlot. Sige, naog. Sudlot na. Abot. Sa wakas, naka-tinglit. Sige, naog. Nagsa mo kayo? Oh, okay na. Dako kayo sa ninyo. Sa barangay Udlot. The vlogger is here. Yeah. Saan mo na? Wala ako eh. Saan mo na kahoy? Ay, sisugnod. High blood. Kuan ka, wala ko minom butang. Ang tambay na high blood eh. Kada wala pa ka. Tagay ng 20. Tambay na sa Pati ako. Daghan ni gida ko no? Daghang dami ka. Kari mo Albert. Sa mo tagpakyawo ni dadon ni daghanon ni da. Na di man ito gut. Daghan na mo da. Di man ito Oh, daghan na mo da basta pakyawon. Ibaligya ang taligyan na to. Galigasan. Bote ni 20. gihangin ako tulos kwinta. 20 madarag ba chingko eh. La. Pakyawon. Ay ta Predo si Buko. Kung kuinan ba? Ah. Ngam na magturo. Oh. da naman na tanan. Singa na ni. Bukaw. Si Bukaw. Makit-kit ni mo. Ah, di pagkitaw na amta Cebu. Abo si Bugaw. Kuan ani? Si Bugaw din na. Nagtulos si kwinta kay 100 ako. Kuan o siya ako. Buhatag man ko nga tagkin ay tagkin si basta daghang kubra gatos. Ah, bro. Kaya na lang yan. Ako to kumpraho isugnod ba? Muguling. Haling ba no? Kada ako na si Bukaw. High blood ka Dili. Pilihan ang Uni ko sabi. kuan ka. Mga rheuma, mga arthritis, ayo ani. Basta ka ng sweet kay. Balik-balik ko lang nata. Nya ang baga ni palina. Tulo ako. Di kilatan mo siya di ba? Mo ni simbahan guys, ang ana ay nailayon. Nailayon dokbok. Kung simba gyud mo di mo magsabak-sabak kay na layon ay. Isuking layon. Ang layon no? Lion King. Dong. Imo nang layon gibuhi da dong. Imuha nang layon di. Aw, abi ko imuha na. Ang layon no. Asa simbahan na. Shortcut. Pila na niya. Tulos si kwinta. Oh, lagi ako na tulos si kwinta. Tulos si kwinta. Mo sa dito kwinta. Palit mo.
Sibukaw. Asa? Sibukaw. Abo yung Sibugaw. Ang sardi na, awa na sa ato. No? Mingaw ka diri guys, may kwan. May misa man.